bisan sa ginagmay ug simpleng pamaagi mamahimo na kunong ma-promote ang advokasya sama sa environment ug tourism. Atong tan-awon kining gihimo ni ining duha ka Sugboanod nga nagmalampuson usab niini. Ang report ni Nico Sereno. Tourism student ang 21 anyos nga si Jericho de los Santos, usa ka artist. Karong bag-o, nipatok online ang iya mga hinimo nga mga paper cutouts. Ug kay advokasya man niyang daan ang turismo, kini ang subject sa iyang mga obra. Makita nga gibida niya ang sikat nga mga suroyanan sa probinsya. Gamayng tampo niya kini sa tourism sector, labi na nga aminadong naapektuhan gyud kaayo kini sa pandemya. Our tourism establishments are struggling, and we all know naman nga tourism is plays a big role sa economy, and through this I feel I promoted tourism even though limited pa atong operation. Samtang kun advokasya sab ang hisgutan, proteksyon sa environment labi na sa mga mangroves ang katuyuan ni Maki Badayos, usa ka photographer. Karong bag-o sa Mangrove Action Plan Project Photo Contest, duha sa unom ka mga kategorya ang nadaog niya. Sa mga hulagway, makita kining mga kabataan nga sagad magtambay sa mangrove area. Ug sa laing picture ang mga hulga sa bakawan nga mga basura nga natipunog ang iyang gipakita. Ang bakaw manggod o ang mangrove kay makatabang na sa pagpaminos sa storm surge or sa wave balon sa dagat, and then dili na mo dali kaguba ato mga payag. Panghinaot niya mutuhop ang mensahe sa ubang mga tao aron dili pasipad-an ang gasa sa kinaiyahan. Uban ni Clans Gabutin, Ugrod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.